Kung ikaw usa sa nabalaka sa kadaot sa bag-ong teknolohiya sa pagkaon ug pagpanguma, wala ka naginusara. Adunay basihan ang atong mga kabalaka. Adunay hilom nga pagtayog sa sistema sa atong pagkaon. Kini nga mga liki gakuyanap gikan sa mga dagkong kumpanya sa US. Pinaagi sa industriyal nga sistema sa pagpanguma ug supply sa pagkaon. Paingon sa mga binhi, estante, ug sa atong lamesa. Kita man gamugna o kaha gabaligya sa pagkaon, apektado gayud kita. Unsa ba gayud ang gakahitabo? Tunguna, nahibaw-an nato ang paghiusa sa mga dagkong kumpanya sa binhi ug agrokemikal sama sa Bayer Monsanto, pero parte lang kini sa usa ka dakong istorya. Ang mga dagkong agribusiness sama sa Bayer, Corteva Agriscience, Syngenta Group ug BASF kay karon giubanan sa mga susama kagamhanang mga korporasyon aron gambalayon ang sistema sa tong pagkaon sa ilahang kaugalingong interes. Ang mga dagkong investment firms nga halos wala nato mailhi kay gapamalit og bulto og mga shares sa mga korporasyon sa pagkaon ug agrikultura aron makakuha og dakong impluwensya sa pagpalambo niini. Kaniadtong 2016, nakita na nato ang 5 kadagkong investment firms kay adunay parte nga gipanag-iyahan sa 5 kadagkong kumpanya sa binhi. Importante ba gayud ni? Oo, kay mao kini ang nagapasamot sa dominasyon sa pipila ka korporasyon aron hulmahon ang sistema sa pagkaon ug industriya sa agrikultura sa ilang interes. Wala sa ilang tinguha ang depensahan ang gagmayng mag-uuma, baka ang panlawas sa mga tao. Ang ilahang tumong kay padatuon ng ilahang mga amo ug mga investors. Buot pasabot, dili na magkompetensya ang mga kumpanya sa matag usa tungod kay mao-mao raman sab sila og tag-iya. Maong kaya ra gayud nila pataason ang presyo sa mga produkto ug mamahimong mahal na kini para kanato. Di lang sila interesado sa pagkaon. Sila usab ga-invest sa mga teknolohiya sa pagkalap og datos ug paun sa ang mga datos magamit sa ilang pagpangwarta. Nagsugod ang tanan sa tinibuok nga transisyon ngadto sa automated digital farming. Ang mga dagkong kumpanya sa pinansya ug teknolohiya gatinguha nga buhatong online ang pagpanguma, musugot man o sa dili ang mga mag-uuma. Ug lakip ang uban pang ilang ginabuhat. Pananglit ang kombinasyon sa drones, 5G networks ug satellites nga ginadala sa kawanangan sa tibuok kalibutan. Mao kini ang buko-buko sa digital farming. Ang sistema sa pagkaon kay tabunok sa mga butang nga mamahimong datos. Anaa ang genetic materials sa mga binhi, datos sa tubig ug yuta sa mga umahan, datos sa pagbalhin sa mga produkto gikan sa uma, paingon sa mga planta ug sa matag lamesa, ug syempre tanang datos nga ginabaligya o kinsa amo palit niini. Pananglit, dunay mga komersyal nga operasyon sa bakahan ug babuyan nga gagamit na og facial recognition. Dugang pa, tinguha sab sa digital farm ang paggamit og remote sensing, computer-generated data, satellites, drones, walay driver nga mga traktora ug robotics. Ang kinsa man nga makakolekta og datos, makakuha og grabe nga gahum ug impluwensya sa kalibutan kung diin ang datos kay ginakolekta ug ginabaligya sa taas nga presyo. Ang mga kumpanya sa mga makinarya sa pagpanguma kay nakig-uban sa mga kumpanya nga gaproseso og datos ug gabuhat og drones, pati sa mga kumpanya sa pestisidyo ug binhi. Naga-invest sila sa mga digital tech platforms para siguruhon nga dili sila mabiyaan. Asa gayud paingon ang mga mag-uuma sa kasamtangan, murag angay mo pahaom sa komplikado nga digital technologies, mawala ilahang kahanas, ang ilahang privacy ug ang ilahang kapasidad nga modesisyon kabahin silang uma ug bisan ang muayo sa ilahang mga ekipo. Kung mokuyanap ang digital farming, lagmit mo daghan ang kaso sa pagpangilog sa yuta sa gagmayng mag-uuma, maguba sab niini ang kalasangan ug ang kinaiyahan. Sa karon pa lang, ang mga combine tractors kay naghikaw na sa panginabuhi sa mga mag-uuma ug mga mamumuo sa uma. Ang paggamit og drone ug ubang digital technologies kay mopasamot pa niini.
Ang dakong kausaban sa sistema sa pagkaon wala lang mahitabo sa mga umahan. Sa gawa sa mga umahan, ang mga higanteng kumpanya sa internet nagaapil na sab sa online food retailing. Gadako ang ilang impluensya sa kung unsa ang kaunon. Busa unsa nga mga umahan ang palambuon. Ang mga dagkong kumpanya sama sa Amazon, Flipkart ug Alibaba kay notado sa pagpasarado sa mga industriya ug paglikay sa bilyones nga buluhisan. Kaniadtong 2018, ang Amazon miginansya og $11.2 billion, samtang walay gibayrang federal tax sa US. Busa ang CEO sa Amazon nga si Jeff Bezos ang namahimong pinakadato nga tawo sa tibuok kalibutan sa panahon sa pandemya. Ang Amazon ug Walmart kay nagtugbangay sa pagkontrol sa merkado sa US ug India, kung diin ang Walmart ang mipalit sa Indian online retail nga kumpanyang Flipkart. Ang Alibaba ug Tencent kay nagtugbangay sab sa $75 billion nga food delivery market sa China, Asia ug uban pang galambo nga rehiyon. Ang mga retailers kay nakig-uban sa mga dagkong tech firms para aduna sila'y access automation, robotics ug voice technologies. Sa tinuod, ang Amazon ang nag-una niini. Siya usab ang pinakadakong kumpanya sa remote cloud computing services, ang Amazon Web Services o AWS, nga gabaligya usab sa teknolohiyang artificial intelligence ug facial recognition. Ang pinakadakong kita sa Amazon anaa sa AWS sa milabay nga katuigan. Ginagamit sa Amazon ang ilahang ginansya sa pagbaligya og sapatos, libro og cloud computing, isip kapital para makasulod sa pagkaon ug agrikultura. Ang Alibaba ug Tencent sa China anaa sab sa susamang direksyon. Sa panlantaw sa Amazon, maayo nga iuban ang artificial intelligence sa grocery shopping. Dakong bentahe para makuha og magamit ang datos, paon sa puntingon ang mga konsumante nga mas mokonsumo pa sa ilang produkto. Pinaagi sa pag-analisa sa mga datos sa atong behavior, ang mga kumpanya gamugna og mga psychological profiles aron manipulahon ug impluwensyahan ang atong desisyon. Sa tinuod, ang tibuok industrial food chain sa atong pagkahibaw, paspas kining gausab. Ang mga kumpanya sa big data, sila na usab ang gakahimong dakong kumpanya sa food retail ug vice versa. Karon na ang panahon aron pakgangon, kontrolon ug ayuson ang mga dagkong kumpanya bago pa nga ang pagtayog kay dili na mapugnan. Dili sila kabahin sa post-pandemic solutions, taliwala sa ilahang gipasiatab. Karon ang panahon aron timbangon ang kamaayo ug mga kahuyangan sa mga bag-ong teknolohiya, pinaagi sa tinuoray ug inklusibo nga pamaagi. Kung diin kita, adunay tingog sa kung unsa nga teknolohiya ang palambuon ug para kang kinsa kini. Tungod ang datos sa kadaghan sa ones and zeros nga gamugna sa digital data, dili kini pwede itandi sa kahibalo ug labaw wala kini nagpasabot og lawom nga garantisadong paghukom. Ang kinaadman nga gikinahanglan nato para kita makapakaon sa atong kaugalingon, wala sa mga computer nga kontrolado sa mga kumpanya. Dili nato sila gikinahanglan kay duna kita kinaadman gikan sa mga mag-uuma og sa mga komunidad nga ginasalikway sa mga korporasyon. Lokalisado, dinaghan, makamag-uuma og agroekolohikal nga sistema sa pagkaon ng tubag, desentralisado nga kontrol og demokratisado nga sistema sa pagkaon ang yawi para mapakaon nato ang atong kaugalingon sa paagi nga makiangayon ug malahotayon sa umaabot pa nga henerasyon. Kung kita magmugna og pagkaon, angayang uyon kini aron depensahan ang kahibalo sa gagmayng mag-uuma kaysa ipasulabi ang ginansya sa mga korporasyon. Dapat nakauyon sa kinayahan ug sa mga lokal nga komunidad aron matagamtaman sa kinatibuk-an.